Ang tulo ka ebanghelyo sa Lunes, Martes ug Miyerkules sa ikatulong semana sa Kwaresma adunay kalabutan sa ebanghelyo pagdomingo. Gikan ni Juan 2, bersikulo 13 hangtod 25, nga naglitok sa napulo nga sugo sa Dios o Ten Commandments. Ang ebanghelyo nga gikan ni Lucas 4, bersikulo 24 hangtod 30, nga akong pamalandungan, naghisgot nga ang Ginoong Hesukristo, ang propeta ug ang katumanan sa kasuguan sa Dios, wala gidawat sa iyang katilingban ug isig katawo. Maayong adlaw. Ako si Heidi Palapar, usa ka volunteer sa Archdiocese of Cebu. Ang ebanghelyo sa Lunes sa ikatulong semana sa Kwaresma, nga gikan ni Lucas 4, bersikulo 24 hangtod 30. Nagpunting sa gilitok ni Jesus nga pulong, no prophet is accepted in his own native place. Kining pulunga haom gihapon sa atong panahon karon. Bisan og haom kini sa panahon sa atong Ginoo. Nganong dili og lisud man dawaton ang usa ka propeta o mga tao nga nagsulti sa kamatuoran karon og kaniadto. Tungod sa duha ka butang, sa mensahe or the message ug sa mensahero o nagdala sa mensahe, the messenger. Unahon natong tuki nganong lisud dawaton si Jesus sa iyang katagalungsod, isip propeta. Adunay laing panultihon nga musantop sa atong hunahuna. Kining familiarity breeds contempt. Dili ba kun adunay tawo nga mahimong bantugan o inila? Imbis paminawon, halungkaton man hinuon ang tibuok history o background niya. Labaw ng mga tawo nga nagikan, kanang natawo, nagdako, nailhan sa usa ka komunidad. Hinumduman dayon ang tanang nangagi. Maunang pagkahibaw sa mga silingan ni Jesus nga siya ang gituboy nga Mesiyas o magtutudlo, nahibulong sila. Dili ba anak man na siya sa usa ka karpentero? Dili ba iyang inahan si Maria, usa ka yanong babay? Uguban pang pangutana nila. Tungod sa kapamilyar nila ni Jesus, nawagtang ang ilang respeto o kaha they have taken him for granted. Atong tukion lain pang rason nganong lisod dawaton si Jesus ug kini tungod sa iyang mensahe. Laing paniltihon ang misulod sa akong hunahuna. Don't shoot the messenger. Ang pasabot ani ug ang dugtong ani, ayo patya ang nagdala og bati nga balita. Kung adunay mga bati nga balita, o bisan pag may ragani o panghimangno, dali kaayo ta masuko. Bisan man gani og mga pulong nga di gyud laktod para sa atoa, kanagiingong bang bato-bato sa langit, ang maigo ayaw kasuko. Maulbo dayon atong kaspa. Sensitive kaayo ta. Masuko na dayon ta sa misulti ani. Dayon kastiguhon pa. Maoy nahitabo sa atong Ginoo nga tungod sa pagpaambit sa usa ka revolusyonaryo nga matang sa gugma ug pagkinabuhi, gisilutan na hinuon og kamatayon bisan wala siya'y sala. Mao nga atong ebanghelyo karon nagpahinumdom kanako ug hinaot kaninyo usab, labi na karong panahon sa Kwaresma, nga ang mensahe nga gihatag sa atong Dios, mga mensahe kini sa paghigugma ug maoy makapakabot kanato og kaayuhan ug sa kinabuhing dumalayon. Ug ang mensahero dili lang bisang kinsa nga mensahero, kundili anak sa buhing Dios, who is the way, the truth and the life. Nga mausab ang personification of the message of love. Nga nagpakatawo aron nagpakamatay, aron kita maluwas, aron ta maluwas,
ug matubos kita sa atong mga sala. Hinaut paunta.